Hello mga Kuya Goy, for today's video mga Kuya Goy, nagbiyahe ta padulong sa atong uma, pero bago ta magsugod mga Kuya Goy, shout out sa nato tong mga followers dia. Labi na gyud tong mga nag-share, nag-like, nag-tan-aw yung maayo no sa tanan ng mga followers nato. Daghang salamat sa inyong suporta. Og saway langan-langan mga Kuya Goy, ato nang paspasan arong dali ta mahuman og maabot na ta sa atong pag-adtuan. Once again mga Kuya Goy, paadto ta sa ato ang uma mga Kuya Goy, kay gisugo na buntas tong amo nga manglimpyo tas tong uma mga Kuya Goy. Hamuka puning kamuta, hawaar good na diha kung di ka gusto putlon ko na da. Hawa lagi ka. Mo to mga Kuya Goy, padayon tas tong biyahe mga Kuya Goy, kay medyo layo-layo pa tong uma mga Kuya Goy. Pero pilar may dagan sa istorya mga Kuya Goy, di na ta maglangan, hapit na ta ni abot sa atong uma mga Kuya Goy. Dool na jud kay ta kay mo ni anti mailhan. Og karon mga Kuya Goy, ning abot na gitos tong area, daghan kay mga kahoy pa ay mong katingala kay di na ako binilin ra na nila. What's up mga Kuya Goy, naata karon sa tong area mga Kuya Goy, kay sugo ra sa amo kay pahagbasan at hinluan daw ang yang area, pero karon baka dili pa magsugod mga Kuya Goy. Shout out sa ato mga followers na nga mga vlog kayo. Ato mga Kuya Goy, sugod na ta. Ato na ning sugdan, ato na ning suoton ang atong costume nga panglaban. Og saway langan-langan mga Kuya Goy, ato dayang isugdan arong mahuman og dali ang atong trabahoon dinhi sa atong uma mga Kuya Goy, pero di ni ako ang uma, gisugo ra ta tong amo diri Kuya Goy, igo ra ta gisuhulan aron pod na atay income sa pangadlaw-adlaw mga Kuya Goy. Bahala ginagmay basta kanunay mga Kuya Goy, mao to nga atong paspasan nig mawer, kay dako pa kaayo ang atong hinluonon sa uma sa atong amo mga Kuya Goy, pero ayaw kabalaka kay kauban ako ang akong bag-ong mawer mga Kuya Goy. Mao to mga Kuya Goy, pero di jud lalim ang kinabuhi sa mag-uuma mga Kuya Goy, kay grabe yun ang imong singot nga ipatulo aron maka-income ta, pero okay ra na mga Kuya Goy, kay ang pinaka-importante yun sa kinabuhi nga wala tay taong giligsan, patas ang atong panginabuhian mga Kuya Goy. Time out sa ta mga Kuya Goy ha, kay murag ipit kaayo, murag naay nasangit sa atong mawer, pero back to work na ta mga Kuya Goy, kay ato paning banatan arong dali ta mahuman lagi. Karon mga Kuya Goy, pakitaon sa muna ko kung unsa akong mga tirada, kung mogamit na tag mawer dere sa atong area mga Kuya Goy. Tan-awa ninyo ay jud mong pamilok mga Kuya Goy kung unsa ka idlas mawer si Kuya Goy. Basin ka mo na mga Kuya Goy, naamoy area diha, pwede na itong matistingan sa akong mawer nga banggiitan mga Kuya Goy. Tanawa ko na kung tirada ng Kuya Goy, kanang inyong area, gaamo ng masulungan diha. Hamis pa na sa inyong tugkaran mga Kuya Goy, pagkalabli mga Kuya Goy. Og karon mga Kuya Goy, saway langan-langan ipakita na ako kung unsa nakahawan ang area sa akong amo mga Kuya Goy. Raw hawa na kay mga Kuya Goy, kay ako mang gibanatan ganiha mga Kuya Goy, mao na nga padulong na tamuli mga Kuya Goy, kay human na tas tong trabaho mga Kuya Goy. Daghang kayong salamat, sunod na pud adlaw abangin ninyo kung unsa na po yung mga tirada ni Kuya Goy sa adlaw-adlaw na to nga mga ginabuhat mga Kuya Goy. Pero medyo luya gid ta mga Kuya Goy, pero okay ra kay ang tig video perting PTA. Uhaha. For today's video mo Kuya Goy, human na ta sa trabaho, uli na ta sa to pero daghang salamat sa inyong tanan pagkalabling niyo mga Kuya Goy.